Maklaro gyud ang bangag-bangag si imong naron. Nadagang kontraktor nako kay Kaymuan. Oy, good morning sa tanan mga misis nga sayo pa lang gabagot-bot na. Kay. Kay dagan na po'y labunon. Matingala ko anang labunon, bird ba? Ngano man nga katong Lunes mo pa may paglaba? So, Mo'y paghitingan nimo pag Miyerkules na naman pud. Ngano ano ba na? Ting init karon. Tapos nara ka sa balay. Matagtaod-taod, panington, ilis. Pambalay, ilis. Ilis. Mga bata, ilis. Sige rin ilisin nila. Webre po, ilis. Tinubi na. Tapos siyempre nabayuban mag-hiking, mag-walking, ilis na pod. Karong ko bisa magluto ka, panington ka, ilis na pod. Grabe lagi. Sulod kwarto, panington. Ilis na pod. Grabe. Mo nang mga asawa karon magsige nagbagot-bot. Yeah, wapay-pait sa bal. O sa mga labunon. Pamay na magmutabang mo dire. Wala ra ba rin ba? Usa ni ako ray na ay third eye dire, ako ray nakakita sa labunon. Taka mo di mo kakita. O niya bang ang ubang labunon to dito gisawit pikas. Sabi niya. Tapos magbagot mo pag inuban bay, mo ana pag sila ba nga. Usa man yung mga labunon nato dire. O mana ba? Kamo di pa mumula ba? Bisag maghubo mo murmug halas, bisag asa maghubo. Nang hulos. Ang terms akong mama na nang hulos man. Oy, kabalo ka. Sa panahon karon, Brad. Sa una pag mo yung galing kang magpa-laundry ka, burag mahal imong panahon na no. Oh, mahal gid. Nasa una. Kabalo ba ka? Sa tinud nila sa panahon karon ako imog yung i-compute. Mas convenient pa nga magpa-laundry ka kaysa ikaw gyud maglaba. Tubig. Sabon. Kuryente, sabon, usay ang panahon pa. Kay mukhaon man naguras, may magingon nga. May okay lang ako nakasamong balay kay kuan man na washing machine with labandera inside man na. Saba. Washing machine with labandera inside man lang ako. Promo. Napoy nauso man nakaroon ka ng muadto og kanang laundry shop. Abi nimo nakatipid sa ka sa oras. Actually may wala gyapon. Neto ka. Consume. Ikaw na ba? Magulat-ulat pa ka. Ano sa mauga? Usahay gahi mo ng palusot sa mga bana. Para maka-textmate. Ha? Asa na? Ha? Maula yung mga palusot ninyo mga bana para lang na mo'y textmate. Unsa? Wala. Signal niyo. Dili madunggan. Unsa? Mao na igabuhaton kunwari matog laundry para maka-text sa ilang mga uyab. Ha? Wala gyud. Digin man Kabalo ba ka, Brad? Karon, Brad. Nay kasulbaran na. Jesus, dugay ra. Kung kamo wala pa nakabaloan ni ulahin na kay most behind. Nanay application karon, Brad. Saan na application? Dirt bag. Kana sa cellphone lagi? Sa cellphone. Wala problema. Mag-download ka, iswipe na nimo. Kuwao na nila, Brad. Kanang imong labunon. Pagbalik, Brad, wala na. Nakaplansa na. Nakahumot na. Yeah. Plaster pa. Pero di makamuto na ako eh. Paitan eh. Bisod ka istorya na. Di ka maski dalimuto. 3310 makakontak sila. Pwede. Pwede? Kung pwede ang yun mo na extra service, pwede. Depende sa maghatod. Oy, bitaw tinuod mga kagay. Kani, timing kayo, kaya ito silang gipukaw karon ang CEO o ang COO. Kabalo ka na sa CEO o COO? Saan ang CEO? CEO? CEO. CEO? Katong among silingan. Samo ka. True Zoom atong makaubang karon kani sila ang mga person behind aning dirt bag. O gan nakalamian ni daghang kay nangutana ngano maning dirt bag nga bisag asa kay butang sa Cagayan de Oro mao ra man ang presyo kay namang iuban, Brad. Kung layo ka sa laundry. Maski sa bugo. Ay, sus Ginoo. Parehas sa pag-indahag lagi. Kauban nato karon nasa Zoom. Okay na, Brad, na-plastan na mo ng framing ni mo, Brad. Ang atong CEO mismo sa dirt bag si Sir Richard Ebdalin o ang CEO nga si Ren Hirado. Mga bossing, good morning. Welcome sa Gay ni Bay. May buntag, Bern. May buntag. Dito. Buntag. May buntag ninyo diha. Ang pangutana, primero diri sa Gay ni Bay. Gahi pa ba? Hindi nga po ka ba? Gahapon pa. Gahi pa ba? Gahi pa. Usahay. Kaya, Usahay na lang daw. Teka muna ato sa ning sugdan mi. Alam mo kaganina gyagi ko break joke pero tinuod ba yun eh. Usahay kanibitaw nga labonon. Labad sa ulo. Away. May source sa away. Away gyapon ni usahay kani usahay nga magpinintahay bitaw.
Mingon nga may man kadya kay bro kay gibuhat. Ako dire Kanang mga bikers day, kabalo day kanang sayo na kini sa mga hawa. Muli kay mo na sa labunon. Boss Richard, giun sa pagsugod ning idea kaning dirt bag nganong na nakahuna-huna man tayo nga ning kay siyempre na may mga laundry shop nga nauso kay ng mga hulog-hulog piso. Unsa man ni pagsugod sa kaning atong dirt bag ug unsay diferensya ani compared anang mga laundry nga nakaron nag-exist? Well, ang maayo gid sa dirt bag burn is tungod kay katong pagmugna o paghimo na mo ani wala lang na mo siya gihimo para lang may makasugod og negosyo. Pero nahimo gid na siya tungod kay na problema gid siya sa among kaugalingon nga panimalay ba nga ato imong giingon kaganina no nga kana mas convenient na magid magpalaba karon sa gawas. Correct. Pero even sa karon nga nag-exist nga mga solution, for example, ang asawa, pag magpalaba siya sa una, kung mangita bitaw siya og duol pero mahal. Ay barato pero layo at tuunon pa. Oo, yes, correct. Ay okay ra, pwede ra makuanta, masakyan ka isa pero pag abot ko dito, di po kaganahan sa quality, di ba? So, daghan og gipangita ang household or akong wife in particular nga gaambak-ambak siya from one shop to another tungod sa dili makuha ang iyahang gusto. Nanantay ka ng perfect na unta pero mahal kayo ba kung anay pick up and delivery pero patid po ka sa pick up and delivery charges, di ba? Correct, So, tama. motong sakto to ingon ka ganina nga gipangitaan ginamog solusyon ang nag-exist na nga solution. So murag wala na namo gisulbad ang problema sa laundry because sa una pa man nagisulbad. Pero gisulbad namo ang problema nga ga-exist even if nana ang solusyon. So mo na siya. Kay bali kabalo mo na nadunggan na to ning dirt bag nga, di ba you guys started usara ka presyo sa tanang area sa Cagayan de Oro? Yes. Paano yun? Dagay naggunaw na yun sa na ninyo anong pareha raman og kilo ang diriya sa Kalayon, bugo o ang kalayon. Dahil itong pagon, layo man ka na. How about itong pagon, sir? It's the same. Kaya kasagaran na mo na, Brad. Kung doon ka sa laundry, Oh. mas barato kay doon ka. Pero Pero nga kung layo, mo nang mag-expect ka nga medyo mas mahal siya. kasagara mingon na, mahal man dito kay layo mi dire, ana ba? Oo, ana. Giyon sa ninyo na, kinsabi ako mo na, si Irene, Brad, yun sa mga Brad, nga anong nga naman ang presyo nga burag parihar ang manggihapon despite sa unsa kalayo ka within the city? May buntag sa tanan no. Natay kuan nay algorithm na to ana Bird nga atong ensure nga balanse ang mga orders sa mga areas para dili pod alkanse ang negosyo. Kay tinuod gid na ang normal gid nga gakahitabo traditional nga way of doing laundry service is kung sa kakalayo imong bayaran ang distansya kay Correct, layo man kayo alkanse naman may gasolina fights tao ana so libre kung dolra. Ang nakalisod ana nakakapoy ana kay lisod kayo siya hinumduman sa atong mga launderers atong mga gapalaba. Dili wala siya uniformity bitaw. So muna gusto nato i-address nga pag dirt bag na chingkura ana. Wala na ilain nunaw-nawon pa. Kami na bahala sa back end. Kami na mangitag paagi kung saan na mo nag-leveling sa presyo As, sa cost. sa boundary man nato as far as asa bata ka nang mintag 25 lang gihapon per kilo? Asa man ta? Kumuhin ka imong address Cagayan de Oro, Oo. appeal ka sa boundary. Bisag hinterlands na, bisag mo dito. Wala boundary Boss Bern. So far Bern, naman tayo 80 or 81 ka barangay sa Cagayan, no? Oh, correct. Based sa amo ang record, naka-serve na ta og 63 out of the 80 barangays. So ang wala na lang serbihan is kato na lang mga dansulihon. Tignan puluan, sir. Pero kung Wala mo na serbisyoan. Meaning wala pa'y kwandia, wala pa'y signal sa internet. wa pa signal siguro, but if ever kung na yung mga taga diang area, why problema, di ba? Yes, sakag indahag, Oo, sakag yun. malubal. O again, ang presyo nato pila ra? 25 pesos. 25 pesos bribe per kilo lang. Ingana na, di ba? Imagine, sa tibok asa ka Cagayan de Oro, 25 pesos lang. Now, unsay style ani? Kay kailangan ba ka mo download yun sa app or nagyapoy ka ng Facebook ra gyapon?
Tulo ka option gyapon ang atong gina-open. Tulo ka option. Okay, primero nga option. First option is ang text message, no? Okay. Kay available man ang mobile number sa Facebook page. Oo. Pwede ra ang text o kung walay signal, pwede ra dito. Okay. Kaduha nga option is ang Facebook Messenger. So panglitan. So pwede mag-PM. Oo. So kung data ra ang ato ang available nga option atong internet, so pwede ra sa Messenger. Okay. Then kung kusog kay atong Wi-Fi o niya then pwede ra ta magamit sa mobile app kay mo pud ang pinakasayon. One swipe ra. Usara no, one swipe ra. Download nimo ang Dirtbag. Available man ni sa kuan, di ba? Sa Google Apps o pati sa Apple Store, di both ba? Android and iOS pwede na siya. Ayun. So pag download nimo sa Dirtbag, mas easy sa one swipe lang. So may tabo karon ko mag-swipe, karong adlaw kwaon ugma dayon humana. Tama ba na mga boss? Yes, next day delivery gid ang Dirtbag pirmi. Kulba kayo no. Kaya ba? Now, kani mo'y nakalami karon silang promo. 'Di ba? For example, ang tubig karon na may ka ng monthly magbayad ka sa tubig, 'di ba? Sa kuryente karon, labi na sa tong amigo dia sa Morisco, si Palco, napo kay monthly billing. Automatic na. Karon kaning duha, kulba ini magunahon ni mga batanon ba maguni, mga 21 anyos pa man ni. Kaning duha. Na, how about kung ting-ulan? Mauga bang Pare-parehara ta. Pare-parehara ta. Brad, taga lang, naigisingit si Lito nga valid question. What if daw kung tingulan? Nag-send ang problema, unsaon ninyo Mauga ba pag-ayat? gyapon? Unsaon ninyo pag-uga? Ma-deliver pa ba daw gyapon pagkaugma? Okay ra ba inyong halayan anong ting-ulan? Nasa valid question. Yes. Kay ang ginagamit nato karon is kuan man o kanang machine dry man. So maugaw na gid siya sulod pa sa machine, di na siya kailangan ihalay. Ang problema lang aning mag-ulan is kung kusog kayo or bagyo, di na gid may makapanghangyo sa mga customers nga kung mahimo i-delay or maugmaan tungod kay delikado man ang dalan. Correct. Tama. Pero wala na delay ang laundry. Okay. Ang deliver ang ma-delay, which is something po nga wala mahimo ang Dirtbag ba. Yes. So mean to say, sa machine pa lang, Brad. Kung ba Mauga mga na. machine? Uga na ritso. O, di ba? Nasolba mo pumunta na. Okay yan eh. Karon, balik ko sa akong giingon. Nakaunahon na ning duha. Kay karon, Brad, naman sa ubang god nga gusto nga kanang tinibo ang pagbayad ba? Kada bitang pangsweldo na kamo bayad. Pwede day. Nice solution karon ang Dirtbag na sila'y Labanaw pay later. Mga boss, unsa ning Labanaw pay later? Yes, ang Labanaw Pay Later is mo ni ang among pinaka-recent nga solution sa problema gihapon no kaning ang mga kasagaran man gud sa among nabantayan sa mga Pinoy or particularly ang Cagayanon is kanang hilig mo budget ba? So gusto nato budgeted tanan para plastar ang ato ang finances. So kuryente, tubig, internet ana. So gipangitaan mo pamaagi nga pwede man gyapon kay total ang laundry part na magyapon siya mura og kanang part nagyapon siya sa imuhang kanang panginabuhi ba manglaba gyud Basic ka. commodity na siya. Correct, tama. So mo ni ang Labanaw Pay Later is mura pud siya kuryente, so bali ang natay duha ka cut off ani. Okay. Natay cut off from ang pitsa 1 taman sa katapusan bayaran nimo siya sa pitsa 5 Okay. para ni siya sa katong gasweldo og kanang ting katapusan. Okay, tama. Namo po gasildo nga 15 na. So tagamo silang chance. So napo tay cut off from 16 to 15 of the next month. Bayaran nila pitsa 20. Ba. O so na sila kota. Kaya basi unyag everyday na ginapalaba pati silingan igagaw ipa tibok compound na nabasay kota na mga boss. Yes, na siya ang tawag na to aning Labanaw Pay Later credit bag no. Mura sa credit card nga Dirtbag ba, credit bag. Then duha ka bag ang ilang option ani natay eco bag which is ang credit limit is 1,000. Ang natay kaduha ang Zoom bag. No? Okay. Zoom bag. So 2,000 ang credit limit ani. So okay. Depende sa imuhang kanang pattern lugar sa pagpalaba mo to imong pilion. So kung sige gigaglapas og sa kalibo, dito ka sa 2,000. Kaya naman Okay. tayo naging nga 1,200. Okay. Pero kung ginagmay ra, pwede ra ka dito sa 1,000 nga credit limit. Ba. Bro, na-compute ba niya? Imagine lang ko, kung for example, sa usa ka balay, na ako'y tulo ka anak, ba nag-asawa, mga 5 lang may kabuok. Nakita ba niyo yung average nga, pila pa kasagara magasto sa usa ka kuan, Brad?
usa ka labahan. Kasagaran lang, average lang para makompute lang na ako ang akong burag kinsina. Expenses. So ga-range gid siya between 800 to 1,600 per month. Per month? Pesos. Ay, wala Pesos. kulang. Lain si Lito kay ang budget 10,000 man. Layo ra ni kay. Gamay ra ba kay ano? Kaya naman ko ni si Lito ginakuha ka ng mga single mom, ka ng mga estudyante. Pwede ra, Brad. Pwede ra, bro. Pwede ra. Katong gipa boarding house nako pwede So ra. pwede na siya, Brad, nga. Wala na sir, i-cash na gini mo tumila na sir. Pwede ba na nga siya lang mo bayad ana? Ang katong iyang mga estudyante mo iyang ipalabada tapos siya lang magbayad? Ang ako lang Pwede dagway na. mo dadon, akong dagway. Pwede ra ba na, Brad? Nga siya mo sponsor, Brad? Pwede ra na? Pwede ra kayo kay siya ra may tig swipe. Na. Pwede. Pwede ra, day. Pwede. Ang problema unsay assurance nga mobayad siya. Labig mo layas. Ikaw galing ang mubayad. Di ba kung mulayas ba for Ay, example. kamo na, inyo na ng problema do. For example, sir, unsa na to assurance nga kaning tawhana mobayad gid ni. Kasi mubayad. Ikaw galing mubayad sa dirt bag. Ako'y mobayad. Ang labada at ang imo mga babae. Ah? O katong mga single mom. So ako'y mobayad. Ikaw mo bayad. So kung mag-away mo, inyo na ng problema, di na ng problema sa dirt bag. Dili mabayaran away mo mi sir. Boss, pakiimbitar sila. O sa tanan nga mga mister, actually, mister magida to i-target ani. Kay kung palangga yun nila ilang mga asawa, Di na hagoon. di na nila ipago na ilang asawa nga maglaba. Ay na paghago paglaba. Kaligo dia. Na. Mga boss, daghang kita mga mister po nga naminaw karon nga nagmahal po silang asawa sama nato. Pakiimbitar sila nga mag-download sa Dirtbag o siyempre ang atong promo nga Labanaw Pay Later. Gibern, hello mga kagayanon, labi na itong mga kamister. Gimbitahan ko kamo nga mag-download sa app through our website, no, www.dirtbag.ph. Sayon ra kay ni siya. It will only take maybe 2 minutes to download. And then thereafter, kinumduman lang ninyo ang Dirtbag, open ang app para i-swipe. So ayaw mo kabalaka sa presyo, kay misagasa mo sa Cagayan de Oro, isa ra ka presyo inyohang bayaran. And then dili po mo balaka kung asa mo sa Cagayan, kay as long as Cagayan de Oro ka nga barangay at tuan gid ka ni Dirtbag o i-deliver na mo na siya pagkaugma. And then kung ikaw mahilig ka og budget, Dirtbag yapon is the right solution for you, kay pwede po di mo siya himuon nga monthly ang imuang bayronon. So Dirtbag na. Alright. Boss Ren, o ignapugsa ang atong mga amigo nga mag-download na sa app. Pagtawagan ko na sila tagsa-tagsa niya. Bitaw, download na ta guys. Tistingi lang. Dirtbag. Mo nang gingon nga i-download ninyo karon. Tistingi lang one time lang para makayan mo unsa ka nindot o unsa ka convenient nga mag-Dirtbag ra ka. I tell you, actually maorang gastuha. Boss Bern, Yes. Naday ko'y gamay lang akuan ba kay nayuban mag-testing-testing. Swipe nila, wa pa din sila labunon. So, be careful lang kay mo confirm, mo man gud siya nakatsada ani kay pag swipe anak auto confirm na siya. So Okay. nayuban nga masipanawag sa mua nga ay nagtesting pa man ko ato paki-cancel sa. So, Si bali pag swipe pa lang mo confirm na siya. Dili nga basing mag And isa po na siya, Bern, may gani kay gisingit ni Ren. Pasingit na lang ko ha. Kay okay ra na siya kung masayod kay maglibog pa man na. Pero isa po na sa feature nga among gihunahunaan og pila ka bulan kay gusto mo gud namo nga kanang wala na bitay daghan pangutana. Correct. Nga igo nimo pag swipe, so meaning considered na gitanan. So ay na pagunahuna kung wala pikapon ba kani or dili, di ba? So pag ma-swipe confirm na siya diretso. So Okay. meaning good as pick up na imong laundry. Alright. Very good. Mga boss, thank you very much sa pasensya sa atong pagpukaw. Si Sir Richard Ibdalin, ang atong CEO sa Dirtbag, o si Ren Hirado, ang atong COO mismo sa Dirtbag. Dagan salamat mga boss. Good morning sa inyo tanan diha. thank you. Oras, alas 7:20, time check. Atod ka nato sa That time check was